Hi mga karon Bell! Kumusta niyong Miyerkules? Nanatay sponsor, na nag-sponsor na to ani. Na siya rice cake sa ilawom og sauce. Kung kanya to lutuon ron, tteokbokki. Mo na ang sud sa ilawom ang rice cake nga gikat na daan. Plus kani nga sauce. Kani nga sauce nga pakapin haluan na to og usa ka kutsara nga soy sauce og usa ka kutsara nga brown sugar. O giada na natong slice-slice na nga ahos, pwede sa gagmay kaayo or pino kaayo na ra nimo. Nya i-mix-mix na nimo. Nya mix-mix lang yung tarong kay mao ni magdagbida sa atong timpla sa ato ang rice cake. I-set aside sa kay magpabukal sa taog 1 and 1/2 cup of water. Igbukal na ilunod na ditong sauce nga atong gitimpla. Narani mo kung unsa gidaghanon sa tubig kay ako kay hinabaw baya ko. Nya maglunod ka og bombay. I-simmer sa imo for 5 minutes before nimo ilunod ang rice cake. Ken tteokbokki ka invented in Joseon Dynasty of Korea is a rice cake infused with spicy sauces. Ighumok na sa rice cake, hauna na ibutang sa plato niya, imo na ibutang sesame oil, wala na kabutang sesame oil, ako lang siya gigarnishan og sibuyas dahunan og sesame seed. Ang pangalan ni nga taas, puti niya, cylinder-shaped rice cake kay Garitok. Na siya sa health benefits according to drhealthbenefits.com by Paramita Retno. Provides carbs, protein, fiber, and iron. So, mo na kung simple tteokbokki. Happy lunch everyone! Moknya Rondel Gums!